Hello guys! May hapon! Welcome back to my channel. Long time no see. Di ami karon sa area. Magsorbe mi. Human ani karsada. Maghimo. Kaning ni Kani karsada man ni. Kani karsada ha. Temporary nga kasada para magian sa 4 wheels madong dito sa among property. So manaman diyan na po may sa ato na pong video ang katong pagkaot sa tukuran sa tower kani mo na niya manang mahal kaabang no. Sa'yo? Smooth po diyang kuhan po. Movement po. Pulbok. Good morning. Ikaduhang adlaw sa digging diri sa site sa tukuran o tower sa dito network. Mao ni ang ikaduhang adlaw. Wala mo sa diyang knockout. Tubigan lang ni karon kay gahapon perti kayong kusog sa ulan. Wala sila ka-operate gahapon tungod sa kakusog sa ulan. So makita mo ito karon daghan kayong tubig. Sayo nagsugod ang operator. Maman baka niya karon. O mag-init lang siguro ni. Posible mahuman. Pumukraman ang iyot. Kaso lang tubigan no. O nangay tubig. Makita na to dito ang tower sa Smart sa ubos kapit sa dagat. Tower sa Smart pa. O diri sa likuran sa wisting nga bahin na po diri ang tower sa Globe. Dili pa makita sa likod pa sa bukid o sa mga kahoy. Pero nagpatong na to diri sa moto. Makita na nato ang tower sa Globe. Okay, nara. Nara ang tower sa Globe. Tower sa Globe. Mama na ang tower sa Globe. Dool ra. Nara sa mga 250 meters. Paingon diri sa site sa dito niya posible ang kuan smart sub kato kana smart more or less 250 meters sa ang distance gaduol ra sila. Okay, bako operator kumbati labong wala maguwan. May palis. Balik ka diri sa site ug tan-aw.
sa ganinang buntag gamay pa to, lahi pa to dagway no, kita pa tawag tubig karon dili ata makita tubig, lawom na kayo ang yung nakaot, lawom na yung nakaot. So mao na ko na ning gilad mo na ni 3 feet 3 meters, sorry 3 meters. Tapos ang kalot niya, so posible mahuman ni ron. Gama siya iyang agyanan inik mahumanap kasaka dili siya maglisod, makagawa siya dili siya makulong sa buhok. Gama siya agyanan. Kapit na gawin eh. Makalangan lang ani ka ng iyang agyanan. Okay. Okay, may hapon. Balik ka diri tanaw sa gakalot aning para sa kuan. Tower sa Silside sa dito. Dako na kayo yung diferensya karon no. Dako na siya agi. E ganin ang buntag ang diring dapita doon na pati tubig. Nabaw pa to, nabato sa mga 1 meter ang half. Karon 3 meters na ni siya. Ang yung gulat nila, lawom na kayo. Kaya nga dito. Kining iyang gibuhuan, iyang gikalutan, kuha ni siya 225 square meters. Yang gibuhat ani karon gahi mo siya agyanan niya nga makagawa siya iniguman niya kalot aning buhok. Balik siya ka oh. I-press nung idoon para mabantok sa kanyang kinalot. Kaganda na sa nakalot na yuta. Imagine yung ginapod na 225 square meters. Yung galat ng 3 meters. So, itong tanan yung mga nakalot na yuta. Aning dapita, aning sa intagano. Magic. So, naka-pile up na. Pero ibalik na po hindi ko man ang ikuan. Hindi ko magtrabaho nila sa mating, sa haligi. Ibalik na sa nagtambak na rin sa buhok. Itong oras karon na pa, alam ko. So napayang 4 hours. Mahuman gid ni day karon. Para ginansad mo uwan, minit makayo. By the way na day dito ang ato ang kuano. So nga na tower sa smart kana sa unahan. Klaro ba din?
Diri na sa daghan-daghan yun yung hayota. Oh, daghan kayo na hayota. Bagus na kayo tanaw. Okay. Saka ang bako. Kaya sa ning operator sa bangko na likod lalim likod sa iyo. Hapit na dahil ganun siya naman. Gasugod ni sa Friday, primerong adlaw na niya. Pero murag 1 hour na to yung trabaho ito. Gindangan niya kay hapon na. Hapon naman gud sila nangabot diri. Nya pagka Domingo kusog kayong ulan wa sila ka trabaho. Domingo man pod lagi. Karon Lunes sila bituwas. Gani nang buntag sayo. Alas 8 sugod na. Dali ra. Dali ra. Padong na ni siya magawas. Nauman na siya buhok. Manag kaut aning 225 square meters by 3 meters ang gilad mo. Pakatasan wire. Gamay nalay ko lang.
Ang tower sa Smart, oh, sa bus. Hasta kuhan na siya bay. Good kay mama. Asa may siya magawas ha? Magsubay na. Ari siguro na magawas dari. Paring sayra.
Iya, sa may operator yung ano na. Lubong. Sige, mohon mo, maliksan niya. Ako managyod. Naman nag 225 square meters by 3 meters ang gilad mo. Karon pag yun na human. Nakagawas ng bakho. Okay. Ay, barang bakho. Ano na? Hadlok man si ina no. Nahadlok si inang sa gilad man sa bangag di. Oh, dili ko na paduo kay inja ko nagsimba ko nga. Sa bantog sa buhay. Thank you guys. Sa dili pa ta mo NDI shout out. Dahil pa shout out Sagoy Gaming. Eric Acebes. Og sa tanang subscribers og mga silent subscribers. Thanks for watching. God bless. Kuma na. Uli na mi. Palihog sa palihog.